balik ta sa atong tulumanon no. Agi og kining sumpay sa atong kasaysayan may tungod sa kang Usyas. Nabalik na ba o gibalik ba ang mga adlang igpapahulay, ang mga kasaulugan nga nawala panahon ni Usyas? Nga giingon sa Ginoo iyang hunungon. Pangutan, balik ba ang mga adlang igpapahulay, ang mga kasaulugan nga nawala panahon ni Usyas? Sa sunod nga mga henerasyon. Sumuna atong tubagon nining mga orasa karon mga higala. No? So, ang tubag diya. Panahon sa 600 BCE ngadto sa 501 BCE. Naibabasa na to diha sa Hagyo. Naigipanggamit ang Ginoo diha ng mga tao. Diha sa Hagyo 1 ato mabasa diha. Hagyo 1:1. Ikaduhang tuig kadto sa paghari ni Dario sa Persya. Sa unang adlaw sa ikaunom nga bulan, nakigsulti ang Ginoo pinagi kang propeta Hagyo ngadto sa gobernador sa Huda nga si Zorobabel, ang anak ni Salatil, ug ngadto sa pangulong pare nga si Josue nga anak ni Josedik. Sa 12 ngadto 15, unya si Zorobabel nga anak ni Salatil ug ang pangulong pare nga si Josue nga anak ni Josedik nakip ang tanang nahabilin sa katawhan nga nahiuli gikan sa pagkabihag sa Babylonia. Buti pasabot gikan sila nabihag, niuli na sila hapit na almost 100 years. Mituman sa sugo sa Ginoo nga ilang Dios, nahadlok sila sa Ginoo, busa gituma nila ang mga pulong ni Hagyo, ang propeta nga pinadala sa Dios. Unya si Hagyo misulti sa mensahe sa Ginoo ngadto sa katawhan, mag-uban ako kaninyo. Matupad dinhi. Mo ni ang ilahang gikuptan nga kuan istorya pasalig sino nga mag-uban siya kanila. O gidasig sa Ginoo si Zorobabel nga gobernador sa Huda, ingon man si Josue ug ang tanang nahiuli gikan sa pagkabihag, o gisugdan nila ang pagtrabaho sa templo sa Ginoo nga labing gamhanan nga ilang Dios sa ika-24 nga adlaw sa ikaunom nga bulan sa ikaduha nga tuig sa paghari ni Dario. Matud pas babaw, gisugdan nila pagtrabaho ang templo sa Ginoo. Ngano man naguba man to. Di ba gigunob sa panahon ni Nabucodonosor, gigunob ang templo, napukan ang Jerusalem, nabihag ang mga Hudyo ngadto sa Babylonia. Nya karon na balik na sila, gitagaan na sila katungod nga mubalik sa ilahang yuta ngadto sa Jerusalem. Ilang gisugdan pagtrabaho ang templo sa Ginoo. So klaro nga humanapukan, humanagunob ang ilahang nasod, ibalik sila og ilang gitrabaho pagbalik ang templo. Kinsang gigamit sa Ginoo, natay makita din mga igsoon, sundin ninyo, ginganlan og Zorobabel. Sa in English, Zorobabel. Muni ang gigamit sa Ginoo kay siya aning panahon na usa ka gobernador. So sumpay nga mga pamatuod nga siya gigamit sa Ginoo pagsugod sa trabaho tungod kanay propeta Hagyo nga nagdasig kaniya dinhi sa mga libro sa Ezra. Basa ta diri sa Ezra 2:1. Atong mabasa dinhi, mao kini ang mga tao nga nahiuli sa Jerusalem ug sa Huda. Kinsa man ang ilang pangulo, mao si Zorobabel
ang gisigutan kaganiha sa Hagyo. Ang ilang pangulo mao si Zorobabel, si Josue ang pari, si Nehemias, si Sarayas, si Hilias, si Mardoke, si Bilsan, si Misfar, si Bigvai, si Rehum ug si Baana. So mo ni ang mga pangulo nga gipili nila aron mag-supervise sa trabaho sa templo pagtukod sa mga pader. Mo ni sila ang mga pangulo nga gidasig sa mga propeta o gidasig po sa Ginoo, gamit sila sa Ginoo. Dinhi sa Esdras gihapon 4:1 padung 3. Sa dihang nakabalita ang mga kaaway sa Huda ug sa Benjamin nga nahiuli na ang mga binihag ug nagtukod ug templo alang sa Ginoo, niuli na ang Dios sa Israel. Miadto sila kang Zorobabel. Kasi lang giadto si Zorobabel ang ilang giadto ug sa pangulo sa mga banay sa ilang katigulangan. Miingon sila, patabanga kami ninyo sa pagtukod, kay sama kaninyo nagsimba usab kami sa Dios ug naghalad kami mga mananap. Sukad pa sa panahon ni Isardad, hari sa Assyria nga mo'y nagdala kanamo dinhi, apan giingnan sila ni Zorobabel, ni Josue ug sa ubang pangulo sa mga banay sa Israel, wala kamoy labot sa among pagtukod og templo alang sa among Dios. Kami lamay magtukod dinhi alang sa Ginoo. Ang Dios sa Israel sumala sa gisugo kanamo ni Ciro, hari sa Persia. Sumo ni ang nahitabo atong mga panahon na nga naay mga pangulo nga gigamit sa Ginoo para pagtukod pagbalik sa Jerusalem, which diin na natumpag, gilumpag o gibihag ang mga katawhan nito. So hinahinay na nga atong na tuklasan o nahibawan nga sa dihang gihunong sa Ginoo ang mga adlang ipapahulay panahon ni Uzias, nahitabo panahon ni Nabucodonosor. Pag-abot ni Hari Dario, gitugutan sila nga mobalik sila hang nasod sa pagtukod pagbalik sa templo. Panahon na ni 600 BCE padungad to nahuman sa 501 BCE. Rayo ta. Excuse me. Dinhi sa Nehemias, natay mabasa dinhi sa Nehemias dugang nga mga kamatuoran sa Biblia nga natukod pagbalik gyud ang templo. Kano sa amnesia nahuman ni sa ilang samtang ilang gitukod, gihuman gyud nila ni. Diha sa Nehemias 8:1, Nehemias 8:1, 3 padong sa 3, lukso ta sa 8. Unya sa pag-abot sa kapitong bulan, ang katawhan sa Israel didto na sa ilang tagsa-tagsa kalungsod. Sa unang adlaw ni anang bulana, nagkatigom silang tanan didto sa Jerusalem. Didto na sila sa Jerusalem nagkatigom. Sa plaza sulod sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa tubig, giingnan nila si Esdras ang pari og batid sa balaod sa pagdala sa basahon sa balaod nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel pinaagi kang Moses. Mga balaod nga gihatag sa Ginoo ngadto kang Moses. Busa gidala ni Esdras pari ni ang basahon at tubangan sa katawhan nga nagkatigom mga lalaki mga babae ug mga kabataan nga may igo ng panabot, ug gibasa niya kini diha sa ilang atubangan didto sa plaza ug namati sila pag-ayo. Laktod ko sa 8, mihatag silang binakba nga hubad sa balaod sa Dios ug gipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. So sa dihang ilan na human na kumpleto na ang mga pader sa Jerusalem ug ang templo sa Ginoo, sa diyang ilan na nahuman, ni-request na ang mga tao nga basahan ang balaod
naa may balaod ang atong Ginoo nga gihatag sa panahon ni Moses. Basahan na kay aron makahibaw mi unsa na ang mga balaod. Sa ilang gibasa alang sa katawhan sa Ginoo niya matud pa sa 8 ila kining gisulti sa ilang mihatag silang binaba nga hubad. So buti pasabot sa ilahang pinulungan gitranslate nila ang original nga pagkasulti panahon ni Moses. Ila nagilitok sa ilang kaugalingon nga mga pinulungan. Gi-interpret kibali. Sa 13, sa ikaduhang adlaw, ang mga pangulo sa mga panimalay sa tanang katawhan inubanan sa mga pare ug sa mga lebita nangadto kang Esdras aron pagtuon bahin sa balaod. Kita na? Mga banay, mga pamilya, mga katawhan nga nabalik gikan sa pagkabihag, mga igsoon, inubanan sa mga pare ug sa mga lebita nangadto sila kang Esdras ang pangulong pare aning Higayona aron pagtuon bahin sa balaod. Di ba? Tuon sila. Laktor kos 18 og adlaw-adlaw gikan sa unang adlaw hangtod sa pagkatapos may gibasa sila gikan sa basahon sa balaod sa Dios. Balik ko na kong basa. Og adlaw-adlaw gikan sa unang adlaw hangtod sa pagkatapos may gibasa sila gikan sa basahon sa balaod sa Dios. Nya gisaulog nila ang pangilin sulod sa 7 kaadlaw ug sa 8 kaadlaw naghimo sila balaang tigom sumala sa kasaguan. Pangutana, kadto bang giingon sa Osias nga hunungon ko ang imo mga adlaw igpapahulay ang mga sa ulog ug ang imong kalipay? Ato man tong gibat-bat sa mingagi na itong mga diskusyon gihunong dito sa Ginoo. Pero niining Higayona gibalik sa Ginoo ang mga kalipay, ang mga saulog, ang pagtamod sa adlang ipapahulay na aba gibalik ngadto sa katawhan sa Ginoo. Gisaulog pagbalik sa katawhan sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah. Balik ko nako sa Osias gihunong na sa Ginoo, ato na nagipamatod-an nga gihunong sa Ginoo pinagi ni Jeremias ni 2 Hari 25:1 ngadto 21, 25:1 ngadto 21, 2 Kronikas 36 13 ngadto 21, Jeremias 52 bersikulo 1 nya ngadto 33. Napukat ang Jerusalem diha mga dapita, gigunob ang templo, nabihag ang mga Hudyo ngadto sa Babylonia. Nahunong totally ang mga adlang ipapahulay ng mga pagsaulog ang ilang mga kalipay na hunong tungod kay sila nabihag. Apan nining Higayona gibalik ngadto sa katawhan sa Ginoo, gibalik sa Ginoo ang mga balaod, ang mga kasuguan, ang mga pagsaulog, ang mga kalipay, ila na po din gisigutan pagbalik, ila na po din gisaulog pagbalik. Okay, di ba? Klaro kayo? Unya, unsa pa? No? Naigitawag nila og re-implementation of the law. Sa atong gibasa karon, ilang gi-re-implement ang mga balaod sa Ginoo ngadto na sa ilahang katilingban. Unya, ang mga fiesta sa tabernacle ila na po ning gisaulog kay maoy natumong sa dihang ilang gibasa ang maong balaod nya dayon ila di kining gituman. Lain pangutana, ang adlang igpapahulay nga mao ang ikapitong adlaw nga giingon nila nga giwagtang na gikan pa sa Osias hangtod sa panahon ni Kristo. Wala na ang adlang igpapahulay, the 7th day of the week, the Sabbath day. Wala na ba? Mga igsoon, gibalik pod aning Higayona. Niining Higayona ila sang gi tuman. Mao gyapong libro sa Nehemias 13:15. Nehemias 13:15.
15 ngadto sa 22. Niadto mga adlaw nakita ko didto sa Huda nga may mga tao nga nagpigis og ubas bisan sa adlang igpapahulay, ug naghakot og mga inani og gipangarga kini sa asno. Naghakot usab sila bino, ubas, igos ug uban pa, ug gidala nila kini ngadto sa Jerusalem sa adlong igpapahulay. Busa gipahimangnuan ko sila sa dihang namaligya sila og pagkaon sa maong adlaw. Ang mga taga Tiro usab nga nagpuyo sa syudad nagdalag mga isda ug nagkalain-laing mga baligya ug gipamaligya nila kini sa adlong igpapahulay ngadto sa taga Huda didto sa Jerusalem. O gikasab-an ko ang mga kadagkuan sa Huda, giingnan ko sila matud Padre, nganong gihimo man ninyo kining daotang buhat o gipasipad-an ninyo ang adlong igpapahulay. Sadyang gibuhat kini sa inyong katigulangan, wala ba kita og kining syudara kastiguha sa atong Dios? Balik ko na basa. Sa dihang gibuhat kini sa inyong katigulangan, wala ba kita og kining syudara kastiguha sa atong Dios? Apan gipasipad-an gihapon ninyo ang adlaw igpapahulay ug sa ingon naghagit kamo sa dugang pangkasuko sa Dios batok sa Israel. Laktod ko 22. Gisugo ko ang mga Levita nga manghinlo sila sa ilang uglingon ug unya bantayan nila ang maganghaan aron dili kapasipad-an ang adlaw igpapahulay. Hinumdumi usab kini, o Dios ko, ug luwasa ako sumala sa gidakon sa imong gugmang walay pagluban. Busa ang adlaw igpapahulay gibalik panahon nila ni Nehemias human nga natukod pagbalik ang templo ug ang Jerusalem na rebuild, ila usab gi re-implement ang mga balaod sa Ginoo nga gikuha gikan kanila, nga nahunong gikan kanila tungod kay sila nagmasupilon sa Ginoo. Busa klaro ug ato natubag ang pangutana nga gibalik ba ang adlaw ipahulay nga nahunong panahon sa Osias? Ato na pamatud-an nga kini gibalik ug ila kining giobserbahan, nag-observe sila ani mga igsoon, ila kining gitungan.